Hi mga bay, and welcome back again sa tuang YouTube channel o kini ang another episode with Bay Gamay. Og karon akong basahon ang message ni Ann para sa tanang mga fans sa library o ang mga library natics o ang mga untouchables. Pero before na ko basahon ang gamayng message ni Ann para kanatuntanan, ay kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel og pagtuplok anang notification bell aron updated mo. Og aron kung wala mo lingaw, pwede mo maminaw. Og karon mga untouchables, library natics, aniya na ang message ni Ann. Good day bye, og sa mga library natics og ang untouchables. First, thank you sa admin ana nga group ug di tungod nimo di ta mo makaila. Bisan ka jud ra ko nga nakaapil, pero grabe kalingaw ninyo eh. Maoy dari, maoy didto. Ang naka-nice kay pag naay problema ang isa, tabangan ninyo og tambag. Grabe ka happy nako nga nakaila ta mo. Bisan man sa internet ra. Padayon Japon mo guys sa inyong kamayo ha. Di ta mo jud makalimtan. Bisan man wala ta mo makita sa personal, pero naka-feel jud kog family ninyo. Unta magdugay mo, anmustay mo sa moa. Unta di mininyo biyaan. Unta magkita-kita ta ninyo pohon guys. Ayaw mo pang leave ha? Para sayo narata mo makontak. I love you all untouchables og sa mga library natics. Og special shoutout ko ani nila. Nila nga Jodeline Gaspier, Regine May Hiramis, Christine Faith, shoutout po ni Marietta, ni Gwen, ni Glyza, ni Crystal, Patrick, apila lang po og shoutout nilang Daphne, Novio, Jenny, PG, og sa tanan nga untouchables.